Oh! Nausang ka nga, naghilang man ka. Kasi may nagkaaway ni mo dong. Nangang pag gisungog mo ko sa mga bata dito ay. Mabayot ko na ko. Unsa? Ginang ang bayot dito sa mga bata? Ay, ayaw yung pabit-bayot dong. Kay wala na may batong kaliwat. Bayot bay? Lucky na bay? Naunsa na ko ta? Nagpatato magay ko ba? Bago mo ng ulo na mo ron. Ah, moro na imong panghambog. Pintilpin na mo na. Tarong na iyo paksa. Basi tinutong akong nadunggan nga, bayot ka! Bayot ba, oy? Bayot, bay? Usams, papay? Wala sa atong kaliwat ang bayot pa. Oo, oh, ug di makakabayot. Kuyog ta. Dadon ti ka sa kung kaila, magpatato ta. Di ka madlok dagom nga. Hadlok ba, bay? Naunsams, papay? Bas pag ani ka taas ang dagom, ug ani ka tambukaw. Gabi, nakaya mo ito na po. Dako-dako, pagi ka ito. Oo, oh, di makakamadlok. Tara, kuyog ta. Gi! No. Three, two, one, let's go. Okay, cool. Cool, sakit. Ikaw ba paghilom ra ba diha? Mura man kang nanganak hinuon. Agay! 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 Sir, lingkod lang sa mo diha sir kay kamo na sunod ani. Sige sir. Likulong, likulong. Anong? Agay! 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 Oh, ayaw ka, agay ko, agay! Oh! Pa, pag-ibangon ko ba eh? Sure, kita ani ba? Kaya di ba pwede sa mong school nga naitato pa. Unsa school god? Kahagper mo kaniundang. Ayaw, cool. Ayaw, cool. Ayaw lagi cool. Mana mana. Mana de? Sir, unsa may gusto mong klaseng tato sir? Kaning dagko or kaning gagmay? Sir, eh, basta imong dako sir, okay ra. Pero kung dagom kay sir, gamay lang. May bayot ning bata. Oy sir, kanang sa color de sa ink sir, unsa may gusto nimo sir? Aw, ink sir, color sa ink? May pink sir. Pa, pink lang ako pa kay mao ra ba ni akong favorite color. Oh. Ikaw bahala na kung sa imong paboritong color. Love ko tikaw. Ari na diri sir, higda na kay magsukod na ta. Higda? Nya unsa man sir? Magsugod na ta. Sige sir. Oh, hindi sakit pa? May sakit lagi? Sugod na sir ha? Oh, sige. Sakit eh. Mama, di ba? Wala, di sakit eh. Oh, pa ako pa ni mo no. Magkuha ka og tubig na to. Kay mo inom ko. Sige na pa. Oh, okay na lang. Sige na. Kuha og tubig. Ah, sige, sige pa. Oh, nak. Ah. Basta nga tubig ko, bugnaw. Dili ra bugnaw. Oh, kuan ba bugnaw lang ba? Bugnaw lang init, ang panahon dun. Oh, sige na. Magkuha sa ko. Sige pa. Unsa niya ang customer eh? Bayot ng karon eh. Langasag ba sa buang eh. Sir, mana sir? Ha? Mana? Tuman na, di? Sus! Oh, nak, tanan mo tubig ko. Oh, kumana na? Man na, eh! Mani mong kay May sakit pa, eh! Kaunso! Enjoy the silence, eh! Kaunso! Para ba? Ha? Wala! Tinduta. Na-prove ginuna ko nak nga dili yun ka bayot. May sakit, may sakit. May bayot. Sir, salamat sir ha. Sir. Sir, salamat. Tara nak. Ta, tuloy ta. What's up mga kabungan? So karon day no, nadita ron dire sa kuan day Mark Marale Tattoo Studio day no. Yeah. So sa nagplano diha magpa-tattoo or magpa-tattoo ba silang kauyaban diha or sa pa na diha. Ano pag kuan duol mo dire sa kuan Mark Marale Tattoo Studio na located sa MH Del Pilar Street. Kani day ang kuan day ang tattoo studio day no. Atbang ra ni siya sa Acevedo Optical Clinic, located sa dire sa MH Del Pilar Street po. Mark Marale Tattoo Studio day is owned by Mr. Mark Marale. So tanan na rin siya dire day. Kanang sa magplano patato day dira day kanang i-PM lang ko niyo diretso kay naatay promo sa karon every month yun natay promo ang makapatato sa karon nga July lista na ko niya na magbunot-bunot ta na itulok ko kadaog free tato na na siya. Niya kwan free pwede sa ko home service day sa asa niya shout out day ko sa kwan day kani nga grupo sa Cebu United Tattoo Artist. So big shout out din no sa Cebu United Tattoo Artist day. Big shout out yun. So iyang number day guys kay naara sa caption o sa comment section. So big shout out po rin sa North Pride Inc. sa Cebu. Ang i-search lang sa kuan Facebook page. Shout out day. North Pride Inc. North Pride Inc. Grupo rin pa rin siya ni Mr. Mark Maralit eh. So big shout out nyo diya. North Pride Inc. So mao to guys, nakasalamat po kayo sa mga followers di aday. Nga mao ra gud gihapon. Salamat ninyo. Like and share lang gihapon taog. Salamat sa inyong support. Thank you. Goodbye. God Relax bless. and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke.